Pagtuo, taliwala sa pandemya. DXDC Holy Week Special 2021. Tungod sa global crisis nga hatod sa COVID-19 pandemic, daghang pamilya ang labing naapektuhan ug naglisod sa pagsustener sa ilahang mga panginahanglan. Daghang negosyo ang gipahapla ug libuan ang nawad-an og trabaho. Sa matag krisis nga giagaan sulod sa atong mga pamilya, labing importante ang kalig-on sa atong pagtuo sa Ginoo, taliwala sa mga pagsulay. Kini matod kang Reverend Rueland Badoy sa Peace International Apostolic Ministries. Kinahanglan yun nato ang Ginoo gyud ang mag-build sa atong panimalay. Siya gyud magpakasug sa ating paghigugma dili sa bawat isa kundi sa Ginoo gyud. So we look up to God, but we want to say the situation, though challenging, na ay paglaom sa Ginoo. Pasalamat sa Ginoo sa almost 1 year na pandemya buhi gihapon ta. Ang iyang pulong yun, ipahimirid, ingon lang yung pulong sa Ginoo. Psalm 127:1, unless the Lord builds the house, those who build labor in vain. Daghang mga pamilya sa Pilipinas ang nakasinatig kapitos tungod sa COVID-19. Itandi sa laing mga kanasuran sa Southeast Asia. 7 sa napulo ka mga household nga gisurvey ang nagkanayon ang nahanaw ang trabaho ug nagkulang ang pangita sa ilang pamilya nunot sa pandemya. Matod ni Reverend Badoy, ang Ginoo dili pasagdan ang matag usa kanato kay tingali niagi tag problema apan ang Dios gahatag kanunay og blessings atubangan sa trials. It breaks our hearts po to hear yun sa dole mga 10 million Filipinos lost jobs. It breaks our hearts. Pero ibig mo bawat isa binigyan sa Ginoo na ay gasa, na ay talento. Kabalo ka, ang iba nakadiscover, kabalo sila magluto, di ay. So there are talents that they could develop now that they could earn in some ways, they could do selling. Gidasig niini ang kada miyembro sa pamilya nga pahugtan ng ilahang pagtuo ug padayong mag-ampo sa Ginoo sulod sa ilahang mga Pinoy-anan. Maganda po yung over meal time. Maybe you read the passage, panalingtan Psalm 23, mo sharing taon sa itong pagsabot o sa mensahe sa Ginoo. So we learn together. Dahil kayo mga online karon na mga let's say worship services o mga teaching that could also help them strengthen their faith. Maingon nga blessing in disguise ang pandemya. Karon nga panahon, naanda na ang work from home ug pati ang pag-eskwela sa mga kabataan sa balay na nga ginahimo. Lisod man tuod ang nahitabong kausaban, gamito nato kining oportunidad sulod sa atong mga panimalay sa pagsampit ug paglig-on sa atong pagtuo isip usa ka pamilya. God Almighty bless all the listeners, bless all the families, help the fathers, the mothers, the children. Lord, we pray now, release grace to those, to the families listening. Release your peace, your shalom rest upon them. Thank you so much, even kana Amy, pagtabang Lord sa mga tao to have this time to draw near to you and really seek you. Lord, bless the families. We pray in the name of the Triune God, the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Alang sa DXDC Holy Week Special 2021, Radyo Man Aimee Ginita, Tatak RMN. Pagtuo, taliwala sa pandemya. DXDC Holy Week Special 2021.